auto ni Idol Range. Para isoy kayo, gwapo kayo. Gwapo kayo. Liwat sa akong amahan. Gwapo kayo. Simple ra kayo no, pero dagang nang andoy makita na mga-picture pero na. Ada dari guys. So, inanita kaming tao guys. So, Humble ba, humble. humble ra ta kay dili permanente ang kuan. Di permanente kung asa taron so dapat kuan ra ta ka. Ana gidol. Good sa ta. This now ang amigo dire si Renz. Daray. Dol. Right. Yo, what's up, Range in the house, yo. Gang up. 2 joints. Yeah, tara, masakay na ato may kuan asa nito. Ah, usa. Tumalog Paul, tara. Asa ko saan eh, mananig bayad ko. Sakay dito. Troy, kay kuputan mo. Okay. Oh, Okay. Sige, gang up. swerte kayo kami dua. Yeah, what's up? Idol Range. Hinay ito lang si mo. Ay, ini rata. Turuan na rin kay video man sa ko. Yes. Kung hari mo sa tumalog no? Tumalog po, kita si IM. Tuwan eh. Oh. Sige na ba oh? Idol Range. Yeah. Gang up in the motherfucking house. Yo. Derek Yeah. Brad. Maki G. Maki G. Nanay Squad, gang up. Alright, una lang may mga guys. So, okay na ko, okay na ka. Ano sila, kina okay na ba? May pamula na. Tayo, kung bago rin, okay na ka. Hoy! Tarong tubag, okay na gid ka lang. Pag-shorty natin ni Maya, kainanan, sumukan ka ron lahina. Nagagrabe pa, ni Mama, ang sapot niya. Nagkalampi pa, aliniri pa, rin ang opsimong. Grabe ka mo, tayo na ko galanin. Ako na masinyay ko kahit ka-okay na ko nga mali pa yun kasala. Di ko na ako kahit ito sa atin mo. Ay. You're so beautiful, my God. Oh my G. Yes! Okay na ko, Roja. Okay na ka. Okay na ko, Roja. Gang up! Siya, ato suportahan si Zian Montes sa vlog niya. Ato suportahan guys. So, ato tubangan. So, gang up, support local. Yeah! Peace and love!